Dili na kinahanglang muadto pa sa laing nasod aron makakuha og high-paying job. Mahimo matud pa kini dinhi sa nasod pinaagi sa paghangop nato sa kabag-uhan sa space science, technology and research. Ang report ni Alan Domingo. Gituki ato sa ikaduhang pagbahigayon sa Philippine Space Science and Astronomy Research Conference nga gihimo sa usa ka universidad sa Dakbayan Sugbo ang kamahinungdanon sa Space Science and Technology nga siguradong magmugna o kausaban sa panginabuhi sa mga Filipino nga makakuha na og high-paying job diri mismo sa nasod. Gitambungan kini sa mga estudyante o mga professionals nga mahilig sa space science and astronomy research. Matod ni Christopher Go, ang resident astronomer o instructor sa usa ka Cebu-based university, nga panahon na nga hangpon sa mga Pilipino ang kabag-uhan nga maghatag og kalambuan sa pagpuyo nga dili na kinahanglan nga moadto sa laing nasod. The biggest problem of our country, kanang pro-poor, to keep the poor. Mano yung problema. We have to go beyond that. And this is how we develop our country. And to bring astronomy to the people is one of the ways that we can do to develop our country. Dugang ni Go nga gihangop nila ang paghisgot sa presidente atol sa iyang SONA mahitungod sa space rocket. Mato niya, dugay na kining nahanay sa sektor nga nahisakop sa space science. Everybody was laughing at Marcos kay kanang rocket launch ko, no? But this has been developed for years na. This is just going to be implemented. Nahisgutan usab ni Go ang kontrobersyal nga isyo sa Paxilica nga aduna sila nakita nga kaayuhan nga wa makita sa mga taong misupak niini. Mas ang una-una nga, that will create hundreds of thousands of jobs. Not only jobs, high-paying jobs. So, of course, there are downsides, there are upsides. Hugot nga gisuportahan sa kamhanan ang pagpalambo sa space science ug ubang natad sa science and technology. So the Philippine Space Agency, established only in 2019, has the primary goal to bring the country to become a spacefaring and space-capable nation. Admitido sila nga dakong hagit ang pagkabig sa interes o hilig sa mga Filipino apan sa pagkakaron doon na mga batan-on nga nakakuha sa interes sa space science. Nagkaroon po ng hope o pag-asa na pwede pa po pala mag-pursue ng gantong bigating field. Ako din po super na-fascinate nung mga nakita ko yung mga studies nila. Tapos na ano yung idea ko po as an aerospace engineer. We are here to develop this community, to continue building it. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.